Og ani ana puta karon sa Mino. atong kadaadlawng mino Mino. sa pantalan. Okay, magdoer. Sid Hoy Dwell, ignorante man ka Dwell. Oh. Ang among mino Kabuting gila. kamuting giles. Laphawan. Kuan. Ay, Oh, tora ako sa kakuan. katong kuan. Oh. Kadang Og baboy bong. gisubakan sa Mahang. daghan kayong pakasile. O katong baboy bungol. Oh, mais among kanon. Oh, og di ay ginamos nga balin pagkasili anay. Dayon. No. Plus Sardin. saan pagbasa ani, Duel? Ha? Kapamilya. Sardin na. Sudan. Oh, family sardines. Okay. Oh, nasimatik oh. Oh, direta sa ato tang kusina kay di ato ang amigong si Beltran galuto og kanang Adobong manok. ay saan man wa may sulod. Ilunod bagana. Aw, wa pa di ay. Napa dire. Luwag. Muni amo ang kuan bag-ong set up karon sa among kusina. Oh, gakagwapo na gid ni. Muni gitawag og baboy bungol kalanon sa mga wal daw nakasweldo. Oh. Gamantinil na laman daw kuno sila ani kay unsaon man nga ang sweldo. Isdang dangan. Nadilatar man na COVID man gud kuno. COVID. O karon sugda na ang pagluto sa atong baboy bungol. Sinubakan sa daghang pagkasili. Pero ang detachment commander na mo. Una, mantika. Asa po na mantika nimo? Ay, luno din ang mantika. Bra, suludan. Mantika nga gisulod sa tanduay. Ato sampay nito ng kaldero. Ang ipainit pa daw kuno niya di ay kay di ko bawal na nang dili init. Oh, sakit ang tiyan mo. Gibobo na ang mantika. Ano? Kamay, kamay. Klaro ha pagtan-aw ninyo ha kay basig mapagong na aron. Tara, tara. Okay. O gisunod, sa isunod. Kanay. Ahos. Okay, ahos, Sibuyas. sibuyas, At sal. at sal kamates, idungan na Kamates. sila. O kining ato ang gitawag og Isdang dilata. dangan. Okay. Lunod na ang mga lamas. Unahon ang ahos. Oh, pagkali. O isunod ang Ay, sapo. ay ukay-ukayon sa ukay-ukayon. Kung pag-umo ni ko, anong Lami daw ng mas pagong-pagong. Sunod ang sibuyas, halang-halang. siling espada para halang-halang. Oo. Wala na. Ipaulahi re. Pating O gilunod ang tanglad. O in English pa, lemongrass. Ukay-ukay, aron mo gawas ang iyang lasa. O giabrihan na ang ato ang pamilya, sardin. kapamilya. Dili din ni kapuso, kapamilya. Pamilya sardin. O ukay na sa butro. O gilunod na ang Yeah. sardinas. Ihugasan na ang Buy bungol. baboy nga nabungol. Pipino bitaw na siya, baboy bungol ra na mong tawag ana. O giukay-ukay og balik. Okay. Okay. Binunod na.
man kani kuan. Ah. Okay, mana? Mana? Well, kay kanang pagkaon no ipos no. Aso ito basurahan. Mana? Oh, sa baon niya pa. Kuloon siya pero humok. Ah, pakuloon din no, pakuloon. Para ayos talaga ba? Magic sarap. Para kulo ba? Sabaw, dugangan pa? Wow, dugay pa. Okay. Dugay pa na. Ah. Daghanong kay. Kana. Okay, sakta. Wala to naman na to na siya nga mubukal. Bukal, yung timplahan, Dayon. yung lunod, last na. Lunod ni Last atong to kamuting giles. Last Dayon butangan na pud kunoan ang bakadang sili. Ginoo ko. na unay last. Okay, taklubag Tara, balik. Para mo kulo. Okay, gasinan. Kita ada na. Okay. Bitsin. Ajinomoto. Ito isunod tek. Awa pa din bukal. Saan pagbukal niyo mo niyo mataklube? Ha? Okay. Gilunod na ang... Kapit na. Kamuting gilis. Oh.